Hi guys, daday may kwan guys. Tundan ni nanay. Ang kuwag isa-pisipi ang daday nila dalton. Mahinog ng paniugma. Dagka ba? Pak. Din na nakabuhi. Nagsakasaka, nagalis langkay. Drama ang tanan. Okay, ini sila pinay. Dibindi ya. Si Pian din ni nay. Uy, lakaw na. Panot brush kay maturot ta. Panot brush lagi kinay tamba o vitamins. Da. Kasi si Dalton mo kagaguan. Kinang tundan. Panot brush like siya, ag vitamins. Sige kasi ang orasa. Bye, Dalton! Ato na sa ela Mama Jole. Ikaw, ton, ikaw. Sit down. Ton. To, naglaway. Beautiful eyes, Ton. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Close open. Clap your hands, be. Clap your hands. Close open, be. Close open. Uy. Ton. Huh? Matumbahan ka diya. Oh no. Matumbahan lagi ka. Pagani ka. Pasyon. To ana. Nada pa dong red. Dalton tayo. Hello guys, nauli na daming liksian gikan ilas porami. Ja to na pud sila porami sa Tagbilaran. Nagtighapon nagpahapon sila biyahe kay ato sila matug ila Mama Julie ja. Wa man sila ugma, wa man sila duha ka adlaw. At ang gidag ilahang labhonon kay ang labahan dari sa bahay kay labog nay agas. Di gali ato kusapa manglaba. Ban kusapa. Ja gikan day ko sugo ni nanay guys ja. Nagpa-change oil pukos hang motor kay madyo nang di madaot kay kada buwan man jud na nag-alegra git change oil na kay gilisod ra bag mahal ra bag maintenance kuno nang ngana nga Honda Click ag malbiri dari kay wa nay bunga kasi manang wa be ngawa magbunga ag palit ja day guys kay basag nga to ra siya kagamiyag guys kay nga halin gihapon nagbalik ja sinanay gihapon atus Merkado. Oh! Unchanay? Isda. Unsarong isda ah? 100 man. Gisugo kong na nagpa... Ansana? Paload sa TV kay... Pila naman ka adlaw ay load ang TV. Ma. Mara man ay kalingawang nanay. Ma. Kanang kung ibalik niyo mo t-shirt, mahilo ka ito sila Mama Surami. Diyan, napungot day ko guys kay naay sana screenshot na sa katong post ni Mariano nga silang dos ijahang gikaipon ron. Naining comment dadto nga unsa to? Kana kay gwapa. Unsa may diyang buot pasabot dadto. Ngano breag maot ko. At least, lami tagbatasan. Buwata nagpa buang-buang sa atong anak. Si Mariano, ijarang kalimtan na ni ijang anak. Wa na nagtawag. Wagali nagpadag kwarta para kuha nila Lexi binuwagan. Nga na-honor man ta ijang anak. Maghuwat pag mo itawagan. Siyang klasik kas pagkaamahan. Ug tarang pagkag-utok.
Nagsuporta kas imong anak na anong kas di nimo anak. Adyo di ko hilabti kay naghilom na rab gud ko. Wa ba di ko manghilabot ninyo. Bahalag kinsa nimo gikaipon. Ako pa imong nagbuang bulok, ikaw may bulok kaning ipon kag kuan. Niipon kag nay anak. Ag ako kita bakag nako ipon-ipon dari gaha nagilingaw-lingaw raghang kaugalingon, wa gyapon ko nagpasagad sang anak. Kau tambalus-lus kang pagka amahan para gaba. Pangat ragid ko guys kay nas comment sa kuan sa gi-block man to nas Mariano aha na pang gi-unblock kay ning comment ko dadto sa jahang gi-post. Wa na si gi-block aha na jang papungton sa hang mga post bahala ka. Kapat kay wa ko manghilabot. Hilabtan ko. Ngayon bidag maot ko. Gwapa lagi na imong gikaipon pero saman mo. Gigamit ba ninyo yung manners charot English. Bino. Sagdirag si Mama Ray na ani mo no. Si Mama Ray magpalit nimog sanina no. Sa imong binuwagan sa imong bakkuan no. Kay nihangjo man ko si Lexi nga magpapalit og bagong sandal, bagong sanina kay na-honor lagi si Jaja. Gingnan ra gaway kwarta. Pila ka buwan si Jawa wa na nagsustinto. Tarong injang tebag mo ingag way kwarta. Kisay ganahan dana. Mana ako man naningkamot ko sa ang kagalingan nga para di ko kaminusan sa mga tao. Kay kuan. Once nga kaminusan ko, mawadan ko gana sa ang tanan-tanan, mawadan ko gana mabalik tong mga gikaminusan ra ko nila sa una nga giingnan ra kog pobre ra ko para jang anak mabalik dito sa ang pangutok hangtod karon na agyapon. Manang di jud ko hilabtan kay wala po ko manghilabot naghilom ra ko. Sa lami-lami sa post sa reels nang gitagay sila nang Jollibee si jahang baji jawa si jang makasuporta si jang anak. Tareng bana anja ako hilabtan ra bagid ako malabano hilabtan nga wa man ko gikaipon dari. Anja agahang ikabuangan dari ulit tao man di man minjo. Sus ako ra bagid hilabtan na. Gubot pas lukot. Sinsya na mo guys kay nagpagawas rin ko sa ang kapungat kay gani hari tuila para may nagbagut-but ko kay kuan. Napungat ko sa lagis nabasa na nga comment. Pungat ka ado dyan. Ma. Ano man? Aba ka mali ko ho? Di, mag-work si mama. Mag-work ko kay hapit na mong birthday. Ice cream mo. Sa birthday ni Lexi Puhon guys. Di na kinahanglan magbungga-bungga og handa. Agahaw ara kuan. Magpa-ice cream ra ko sa mga bata. Kay bata maning nang nag-birthday. Maghanda ra gud pag gamay yung gustong Lexi. Fried chicken o spaghetti. Mara na. Di na practical ron nga magpabungga-bungga ka. Kay lisid nagpanahon. Mara na ahang giplano si Jang birthday puhon-puhon o kay Loas Ginoo. Di na po ko gustog maingag muli si Mariano dani. Bisan pagkuan. Kay wa na. Wa na kay labot. Kay mo kong gipapangot. Nagpapangot ka na. Uy, nansa man na ba? Kita ni mo sanggalat. Papungot ka na ho. Lugar ko nakamubos. Ang gugma ni mo. Charot! Bitaw, pero gaho aram ka dyan. Respetuhay para sa bata. Para sa ang anak. Wa man kay respeto. Di huwag ka na respetuon. Tarang day nang magpuspos ka. Dyan makita sa imong anak. Spos kag naglami-lami mo kaon. Dyan nakita sa imong anak. Wa ba rin nagsakit, nagdaghas imong anak, naghilak imong anak, katong ning tawag kas imong anak nga imong ipakita imong baji, tarang day ka. Maunay, hina-hina Mariano, tarang kusta ng tarang, ug di ko buangan. Pero kako'y buangan, aw. Sinsya ay na lang ta. Kaya wa ko manghilabot ninyo. Naghilam ra ko, dugay ng panahon. Bisag wa ka magsuporta sa imong anak, mupadara man kag tawagang Lexi, ug di tawagan, ag anak nanoy mo tawag. Ag amahan wa nay pakabana kay busy na sa laing bata. Mas gimahal pa nimo og laing bata kasi sa imong kaugalingang anak. Huyo na kas imong anak. Timan ina. Anja guys, kay hapon naman guys. Sinsya na mo kadyo. Kuan og mapuhon manglaba ko labhonan dere porami. Ma. Anja. Mara na mga vlog guys. Salamat sa inyong pagtanaw. God bless natong tanan. Thank you for watching guys. Bye-bye.